So mayong hapon sa inyo tanan mga ma'am sir no. Siyempre karon balikon ako si nanay nga ako nalabyan dito sa kalsada kay mga yugbugas yang pagumangkon iya ra intong gibaktas tungod kay wa siya pamahaw pa no or paniudto. Salamat kay sa katong nagpaabot og tabang kag nanay no. Amping mo kanunay mga ma'am sir. Karon pasensya na po kayo nga taud-taud ko nakabalik kay di una po na po ang bata. Salamat kayo sa inyong kamaayon ma'am sir no. Amping mo kanunay og asa mga imo karon inayo mo sa disgrasya sa sakit. Labi na ang pinaka-importante gyud mo sampit ito sa Ginoo no sa mataglakaw na to. So dili na ko magdugay mga ma'am sir no kay si nanay naaraman lang balay. Mo na balay ni nanay. Nay. Kumusta naman? Ha? Gyapon do. Ora gyapon? Wala na ka nakabaktas pa doon sa Santiago. Mo na si nanay katong nalabyan ako no nga nagbaktas wala jud ko nagdahom nga mauday iyang sitwasyon nga mo ato sa Santiago ay mangayo nagbuga siyang pagkumangkon. Mo na gingon nga pag namang yatay pagsalig sa kaitas anay nadyo grasya nga moabot no. So karon na dili na ko magdugay ha. Ako tong ipaabot sa imo ang katong akong ipamalit ng busiri. Salamat dahil sa iyo sa nagpaabot ka nanay. Ma'am sir. Ay, Salamat sir. Ginoon na dyan bahala sa inyo ha. Dong, palihog ko sa panong yan. Nay, pwede dito ata sa kwanay kay ulan? Dali. Dali singer. Mo na may balay din nanay dire. Okay. Pagkaluoy ko ninyo. Klaro nga istorya nay maluoy jud ko sa imong ani sa imong nga sitwasyon nay kanang labi na sa imong pangidaro nay. So mao din ni kuani nanay day bana ni nanay dali tay. Pila na may edad nimo tay? 79. 79. Paskong pay mo lawas tay ba kulo as Ginoo pod. Kaya na Diyos mapod. Oo. So unsa man jud imong panginabuhi jud tay? Na, kumauma ko diya. Kana ra Nagtanong-tanong kung, mga balanghoy. o, gawin man lagi may hasang paingon, may hatag sa mo Mora jud tay kanang balanghoy anang kuan pero sige lang tay at least ka. Pa, may yuta, may tanan. Balik kinsa man lang yuta ang inyong gitamnan karon diha. Iluti ni sa mayor, o ilan sa pagka-mayor, Oo. hatag sa mo aya. Among tanong-tanong, Bali na himutang og saop. Ha? Saop. Dili, luti mo nga, ano bang hatag sa mga kandidato? So mao na imo mga tanom diha tay. Dugay pa man na harvest na. Pusagok tula kayo. Oo, puno naman gani. Punga. Nana po day gibati sa imong lawas tay. Mga punga yun, di ginawa. So ang edad nimo na 83. 88. 88. 88. 88 na day kanay kay mo 83. So 88 na day si nanay day ka no? Akong pagtuo man jud 83 pa edad ni nanay. 88. Pero kaloyan si Ginoo baskong pagyapon haman ang inyong mga anak karon tay. Yang anak tuwa nangayod lagi kay lisod lagi pod. Mao ra gyapon jud ay. Ya, Disapod. musay. Tagami 100. May kita ay guro man po hindi. Importante sa to ano ang pag-alagad na jud ang pag-ampo sa Salamat ko sa ketas inyo. ano. Salamat sa ninyo. Mubaktas lang po. Kung alam sa Mubaktas jud kanay ug mo kanon. Pero sa klaro nga kuantay kato nga time tay wa po kakabalo nga nilakaw si nanay. Wa, dito ko sa uma. Mao. Wa po day ka na lang gid Wa buday day. di naman nang imong lakaw na. Abot na kabadbaran na baktas. Mao. Oo. Magunsa ra man kas kabadbaranay. Tapos yung anak dito, ngadto po, laba po lisod. Magbaktas sa kadito padulong. Baktas, arang paawa na. Palayo atong badbaran. Gikan ri pila pa kilometro mudagan og mga 20 kapin. Na, 18. Sus 18 kilometros ang baktason. Lore, mantigo sa inyo. Salamat. Kana gud tay ang importante na jud nato pasalamatan ang kitasan gyud, di ba? Kung ang pumugto may nini kamo, wala isa mo. Igo ko pasalamat. Yung kalo isa mo, awa mo dyan may yuta. Mo dyan may inirami, garden mo dyan may. Salamat daan do. Hindi ka nga magpasalamat sa kuwatay ha.
Mao gyud Ikaw ni pa. pasalamat na mo pag-una usang Ginoo. Dili ang Ginoo tao na magpasalamat nay. Ang pinakadabis ang Ginoo tao na magpasalamat. Usasab ang Ginoo. Adi sir sa mga tao nga nagpaabot sa imo ha. Kini Diba? pagbutis Ginoo nga kamo Oo. gituluan Kaya niya ano, Nay? malapit. Mo na mo una-unay ha. Sa kataas sa adlaw sa oras Oh. ganong nagsapon pa man gyud ta ato nga oras. Ikaw. Oo. Mao na giingon nga pagbuot sa Ginoo nga malabyan ta ka. Oh, O, diba? Mas Nay, magtas lang ko. o naay ang plano ang Ginoo sa imuhang kalisod. Di ba? Mo na giingon ay ang Ginoo joy nakabalo. O. So dili na ko magdugay wala ma'am sir no. Nay nato ihatag sa inyo hanay o. Kanina ay maayo na lamang niya. Makapalit mo kuan ha. Sudan. Nay o mo na sobra sa ungit pamalit nay o. Salamat sir. Ayaw kayo na. Kaya mo na. Sige na nay ha. Ora. Tante diyan nay Hindi nga na pag-asa yun. makalagad kita ha. Wala yun. Ahos yung tanan hindi na Sige maglaba. Ampo lang perminti. Ang pulong mo ko nga, tagaan ko bus karawa, sabi mag-uma-uma ko da, aron di may magutman. Isa may mahatag na mo, wala. Isa yung silingan yan, yung pabaylo kang buka, huwag magpabaylo. Kaya lisod din Isod ko. man pod ko. Oo. Lagi. Naso, ingon ko nga, sino kong ampo, makutuo ko, bakor, ampo. Nagdungog siguro ni amo. Salamat naman. Sige na tayo, ngayon pagpalabi og emosyon kaya tayo, kahit kumangdugan, nagsakit ka ba? Ha? Salamat. Nya, nay, tayo, dili na ko magdugay ha? Oo. O sige, amping mo kay kanong nay tayo ha? Okay. Pagkuhan mo sa inyo Nay. pagbiyahe. O sige, salamat kay nay ha, God bless nay. Salamat kay sa inyo mga ma'am sir no. Katong nagpaabot og tabang ni nanay, daghang salamat yun. More na giingon nga, dili jud ko muundang og pagpasalamat sa inyo ha, kay nanapod tay tao nga natabangan. Mo na giingon nga kalipay nato nga makatabang Salamat pa. kayo ako sa inyo. Salamat kayo mo sir Tulad no. ninyo ang amo, kayo tao. Salamat sir. Salamat. Naghang salamat. Nauton, tagaan mo. Taas ang kinabuhi. Salamat po kayo nay ha. So tay, di na ko magdugay ha. Sige tay, nay. Unya, Salamat kayo. di ko mawin yung joke nyo ito. Pagyayaw na tay. Ah. Okay ra. Sige. Sige tay, salamat. Sige, sige tay.